makapadasig kaayo ang atong kadaghanon karon. Mahal kaayo ang gasolina. Apan ang atong katedral gipalibutan sa daghan kaayo nga mga sakyanan. Dili importante alang kanato karon nga mogasto kita. Because today is a very important day for all of us. Kabalo ko nga daghan sa inyo dinhi ning anhi tungod kay gusto kamong mahibalo sa mga assignments sa inyong mga bag-ong pari. Siguro pagtanaw ninyo kanila nagpili-pili na kamo. Og ang mga pari usab nagtanaw, nagpili-pili usab kaninyo. Apan ang Ginoo maoy magpili alang kanato. Ug atong tuuhan nga kung dunay pari nga iyang gipadala kanato, ang Ginoo maoy nagpadala kaniya. O kung ang pari moabot sa parokya, dili mahinungdanon nga nakaangay ako niining maong parokya o wala. Ang mahinungdanon, gipadala ako sa Ginoo. Sa pag-andam namo sa prosesyon padulong sa altar, ang uban mga pari nangutana kanako, Bishop, nakakatulog ka ba kagabi? Nagingon ko, wala kaayo. Kay bisan early this morning, human ko magampo sa Divine Mercy. Doon na pa'y mga butang nga gisulti sa Ginoo nga kinahanglan nako tagaan o pagtagad. Kagabi wala kayo ako makakatulog. Pero human ma-announce ang assignment, kamo na pod ang dili makakatulog. Tungod sa kalipay, no? Kanang malipay kayo ta, di ba? Di man po ta kakatulog, no? O sige taglimbag-limbag ba, no? Tungod kay nalipay kayo ta. Sulod nining atong santos nga misa, atong panalanginan ang tulo ka matang sa mga olyo. Lana sa krisma nga maoy gamiton sa atong pagbunyag, sa konfirmasyon, sa ordinasyon sa pagkapari o pagkaobispo, ug mauusab ka na ang atong ihaplas panahon sa dedikasyon sa usa ka simbahan, sa altar, ug sa mga haligi. Doon na kita'y panalanginan usab nga lana alang sa mga masakiton o lana para sa mga catechumens. Kanang mga nag-andam sa bunyag, kanang mga hamtong na, no? Nindot kaayo dinhi sa tandag karong umaabot nga Sabado Santo. Tungod kay doon na kita'y mga catechumens nga atong pagabunyagan dito sa atong baptistry. Mga hamtong na sila, gikan sa lain nga tinuuhan o gusto sila magpabunyag isip mga Katoliko. Nindot kaayo ni siya nga pagbati alang kanatong tanan. Maka pasigarbo kita unsa kaanindot ang atong pagtuo. Unsa man ang hinungdan
nganong dihugan man kita. O sa Biblia, unsa man ang kahulugan sa pagdiho? Adunay duha ka mga kahulugan. Una, kung dihugan gani ang tao sa Biblia ug hangtod karon, sa bunyag, konfirmasyon, sa dedication sa simbahan, ordinasyon, pagkapari o pagkaobispo, ang una gayong timailhan niini, ang pagdihog, nagkahulugan, gipanag-iya sa Ginoo. To be anointed is to belong to God. Mao nga pagdihog kanato panahon sa bunyag, kita na nahimong anak sa Dios. Sa konfirmasyon, nahimo kitang mga saksi sa atong pagtuo. Kita gipanag-iya sa Ginoo. Pag-orden sa pagkapari o pagkaobispo, mas nagkaanam og kalawom ang pagpanag-iya sa Ginoo niining iyang alagad. Mao nga sulod nining atong santos nga misa, bag-uhon sa atong mga kaparian ang ilang mga saad nga parianon. Ang tag-iya kanato mao ang Ginoo. Mao nga nindot kaayo ang general reshuffling. Tungod kay bisan unsa nato kapalangga ang atong pari, dili kita makahawid kanila nga magpabilin hangtod sa hangtod diha sa atong mga parokya. We do not own our priest. God owns them. Ug dili lang kini kamatuoran diha sa kinabuhi sa mga pari. Bisan kamo nga mga parianong banay nga gisgutan sa atong ikaduhang pagbasa. Usa kita ka parianong katilingban. Gingharian nga parianon. Kamo usab makaingon kita nga ang tag-iya sa inyong kinabuhi sama kanamo mao ang Ginoo. Ang inyong mga anak, inyong gitawag nga inyong mga anak. Pero pagdako nila, magpuyo sila sa ilang kaugalingon nga kinabuhi sumala sa tawag sa Ginoo kanila. You cannot own them. Pag magminyo sila, imo silang itugyan sa ilang kapikas. Bisan ang imong asawa o ang imong bana, moabot ang panahon nga ang Ginoo magpahinomdom nga dili ikaw ang tinuod nga tag-iya. Ang kamatayon magtudlo kanato that it is only God who owns us. Mao nga, tungod kay ang Ginoo man mao'y tag-iya sa atong kinabuhi, isip parianon nga banay. Ang ato untang kinabuhi, dili magapos sa mga butang ug mga relasyon nga makapaulipon kanato. Mao nga ang nagtudlo kanato kamo nga mga binunyagan kung unsaon pagpuyo ang usa ka kinabuhi nga gipanag-iya sa Ginoo. Ang Ginoo nagpili og mga kaparian, mga kamadrihan nga nagpuyo sa usa ka kinabuhi sa tumang kakabos, pagkamasinugtanon og dili pagminyo. Kakabos, simplicity
or poverty. Gipuy-an kini sa mga kaparian ug kamadrihan ug mga relihiyoso aron pagtudlo sa mga laygo nga ang mga butang sa kalibutan dili maoy tag-iya sa atong kasing-kasing. Obedience nga dili ang akong kabubuton maoy matuman, kundili ang kabubuton sa Ginoo. Ang gubat nga nagpadayon karon sa atong katilingban sa atong mga nasod usa ka timailhan nga kita wala pa panag-iyaha sa Ginoo. Ang dili pagmingyo, ang pagpuyo sa kinabuhi nga putli, dili kini sayon puy-an, apan kini nagpamatuod that no human relationship can satisfy the human heart. Mao nga kamo nga mga magtiayon, bisan og tupad ninyo ang inyong kapika sa kinabuhi, dunay mga panahon sa kagabhion nga bation nimo ang kahaw-ang. Ingon og dunay kahaw-ang sa sulod nga dili mapuno sa usa katawhanon nga relasyon. Mao nga magpasalamat kita sa atong mga kamadrihan, mga religious, atong mga kaparian nga naningkamot pagpuyo niining mga saad sa usa ka kinabuhi nga naghalad sa Ginoo. We belong to God. Ikaduha nga kahulugan sa pagkadinuhugan, we are called and we are sent for mission. Kung duol kita sa Ginoo, ang atong pagkaiyaha sa Ginoo magdala ka nato sa usa ka kinabuhi alang sa uban. Usa ka kinabuhi nga gihalad para sa uban, dili lang sa akong kaugalingon. Ang usa ka dinihugan nakaambit sa pagkapari, pagkapropeta o pagkahari ni Kristo. Ug ilabi na kung ako nakonpirmahan o naordinahan sa pagkapari o pagkaobispo. Magpuyo ako sa kinabuhi para sa uban. Ang akong huna-hunaon ang uban. Ug ang una gayong magtutudlo ni ining usa ka kinabuhi nga gipuy-an para sa uban, ang una natong mga teachers of mission, of self-giving, mao ang atong mga ginikanan. Sila ang atong unang mga magtutudlo unsaon pagpuyo para sa uban. Katapusan matulog, pinakauna nga magmata, magtukaw kung dili pa makauli ang mga anak. Mabalaka kung wala ay ibayad para sa tuition, kung wala na ipalit og mga pagkaon, kung dunay masakit sa pamilya ug walay budget. Sila ang unang mga tao nga maghikalimot sa ilang kaugalingon. Mao nga kami nga mga pari, kung kamo nakabaton og mga pari nga manggihatagon sa ilang panahon, sa ilang talento, sa tibuok nilang kaugalingon sa katawhan sa Dios, sa inyong pagpasalamat kanila, remember to thank the Lord sa ilang mga ginikanan. Kaya ang usa ka anak, ang usa ka buutan nga pari, nagagikan sa usa ka maanindot nga pamilya. Mao nga mga ginikanan nga ni akaron dinhi. You are called to mission. Ug ang inyong pagkamanggihatagon nakapahimuot kaayo sa Ginoo tungod kay ang inyong paghatag sa kaugalingon kasagaran of
the camera. Walay mga kamera nga nagsunod-sunod sa inyong pagpanglaba, sa inyong pagbilar, sa inyong pagpanagat, sa inyong pag-atiman sa inyong mga uma, sa inyong paglingkod sa inyong mga opisina, inside the cubicles. Nobody is watching you. Apan kining mga butang nga gihimo sa hilom, nakapalambo sa atong katilingban, nakapalambo sa atong simbahan. We are called not to live a life for ourselves. We are called to live for others. O kini nga tawag, labi pa gayong mahinungdanon, dili lang kanamo nga mga pari, kundili ngadto sa ato mga napili nga mga opisyalis sa gobyerno. Labi na kay lisod kaayo ang panahon karon. Mao nga dubli ang sakit nga atong pagabation, nga ang atong gisaligan sa mga posisyon sa pag-alagad, mahimong mga tao nga nag-abuso sa mga pundo sa gobyerno. It is not just a crime, it is a sin against God. Corruption is a sin against God. Mao nga kita, angay kita, magmatngon sa atong pagpili sa umaabot nga mga piniliay. Tungod kay nagpakita kini, unsa kita ka mga dinihugan, iyahan ni Kristo nga gitawag sa pag-alagad, ilabi na sa mga kabus. Sa akong pagsuroy-suroy sa mga misa nako sa kaadlawon niadtong Disyembre, nakighinabi ako sa daghan kaayo nga mga parish leaders, finance council o parish pastoral council, ug uban pa nga mga lideres sa mga parokya. Sa katapusan sa akong pagpakihinabi kanila, tungod lagi kay reshuffling na, nangutana ako kanila, unsa nga matang sa pari ang inyong gikinahanglan nga mag-alagad kaninyo? Siyam ka mga parokya ang akong gituyok-tuyok karong tuiga, pero sa akong pag-alagad dinhi sulod na sa almost 80 years isip inyong obispo. Ang akong mga pangutana sa mga parokyano, pari-pariho lang ang ilang tubag. Unsa man ang klase sa mga pari nga gikinahanglan, gipangita sa katawhan sa Dios. Una, pari nga maduulan. Maduulan. Kanang duul sa katawhan. Nga kung doon na sila'y kinahanglan, naa si Father. Ug ilang maistorya. Makamaong maminaw sa ilang mga kabugat ug mga kalipay. The people of God desires a priest who is approachable. Ang sunod nga kalidad, maayo siya magwali. Kanang dili sige mga saba sa misa, kundili magpadayag sa maayong balita sa katawhan sa Dios. Ug kining usa
nakapakurat ka nako. Tungod kay kadtong mga lideres nag-ingon, gusto pud namo ang pari nga makamaong mo disiplina. Makamaong mo badlong kanamo sa maayo nga pamaagi. Maayo nga pamaagi. O mo disiplina siya para sa tanan. Patas ang iyang pagdisiplina. Wala siya'y gipili. Simple lang kaayo ang gipangita sa mga tao nga makapalipay kanila ug makapaduol kanila sa Ginoo. Naapay uban nga mga kalidad nga ilang gisulti. Ugunya, nagingon ako, lisod man pangitaon kini nga combination. Mura og si Jesus raman siguro ang mo qualify. Pero mga igsoon, kami, dili kami hingpit. God will be sending you imperfect priest. But He is also sending the priest who is imperfect to an imperfect community. Mao nga tungod kay kitang tanan, dili man hingpit, o gitawag man kita sa kahingpitan. Magtinabangay kita. Magtinabangay kita, kitang tanan nga mga isig ka makasasala. Mga tao nga adunay kakulangon. Tabangan ninyo ang inyong pari. Sama nga ang inyong pari, mutabang kaninyo. Kung dunay mga kakulangon, pagpasensya, pangita og paagi nga maistoryahan. Tungod kay dunay mga butang nga walay sayon nga kasulbaran, apan pwede nato nga istoryahan. Malipayon ako nga magpahibalo kaninyo nga karong tuiga sa Diocese sa Tandag, ang uban ani akaron sila dinhi. Aduna kitay mga 20 ka mga batanon nga mosulod sa pagkapari. Akong gitanaw, giukay nako ang ilang isay. Why do I want to be a priest? Akong gipangayo na nanghid ko sa rektor sa Butuan. Ug akong gitanaw, unsa man ang hinungdan nganong gusto sila magpari. Ang ilang sulti, kay gitudluan kami ni Mama ug ni Papa sa pag-ampo. Gidala kami ni Mama ug ni Papa, ni Tatay ug ni Nanay sa simbahan. Bisag wala pa kami buot, bisan magdagandagan pa kami sa simbahan, bisan magsaba-saba kami sa simbahan. Pero gianad kami nga mahimong duol sa Ginoo bisan dili pa kami makasabot. Pagkaanindot sa usa ka pamilya nga nagdala sa ilang mga anak duol sa Ginoo. Ug ang ikaduha nga rason, tungod kay aktibo kami uban sa among ginikanan sa pag-alagad sa simbahan, daghan sa ila mga sakristan.
mga aktibo sa lain-lain nga mga organisasyon, miyembro sa choir. Mao nga malipayon kaayo kita nga ang atong mga pari madugangan. Ug ang mga batan-on nga mosunod maghatag kanato ug dako kaayo nga kalipay ug paglaom. Nga ang diocese sa Tandag nagpabilin nga naglambo sa iyang pagtuo. Ang kadaghan sa mga tao sa atong tigom karon makapadasig kanato. Ang presensya sa atong mga pari nga naningkamot kanunay para sa pag-alagad sa katawhan sa Dios. Usa kini kagrasya sa Ginoo nga angay nato ipasalamat. Karon pag-uhon sa atong mga kaparian ang ilang mga saad ug hangyoon ko kamo nga mag-ampo alang kanila. Amen.